Kapin gatos na ka mga sakyanan kung asa upat ni ini mga kolorum nga mga public utility jeepney ang nadakpan atol sa anti-colorum operation sa mga otoridad sa Zamboanga City. Miabot na sa 121 ka mga klase-klaseng sakyanan sa Zamboanga City ang nadakpan sa diyang gilusad ang anti-colorum operation nga gipangunahan sa Zamboanga City Traffic Operations Management Committee niadtong Martes. 77 niini natagan og temporary operator's permit ug 37 ang natagan og citation tickets. Anasab sa 7 ka mga sakyanan ang na-impound kung asa nalakip dinhi ang upat ka mga kolorum nga mga public utility jeepney. Gilaraw sa anti-colorum group nga pinaagi niini masulbad ang problema sa mga sakyanan nga illegal nga naga-operate sa syudad ug nagasupak sa mga traffic regulation. Pagisab matud pa kini aron tumanon sa mando sa LTFRB nga dakpo na mga nahingunang kolorum nga mga PUJ nga napakyas nga magpa-consolidate subay sa PUV modernization program. Kaya nga, nagsimula na tayo ng conduct ng anti-colorum operation, campaign against colorum dito sa Zamboanga City para at least masama lahat no sa modernization. Ito lang yung programa na makasalba no sa transport problem natin dito sa Zamboanga City.